Sa unang semana sa implementasyon sa 4-day workweek ug work from home setup matag Biyernes sa Mandaue City, adunay mga kliyente nga napalaw ug mitunga aron unta mo transact sa City Hall. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa grounds pa lang sa City Hall, mingaw ug menos ang mga sakyanan ning unang Biyernes sukad na patuman ang 4-day workweek sa syudad. Pero matag karon og unya, may nangabot gihapong mga kliyente nga dunay transaksyon. Sama nining senior citizen nga miadto sa City Treasurer's Office kay mikuha og sedula. Naakomodar ra hinuon sila kay may mga staff nga nag-duty gihapon para mudawat niini. Pero may ubang mga mituyo pag-adto sa City Hall ang wala ma-entertain sa opisinang bisitahon. Kining usa nga nakakuha hinuon og sedula pero may usa pa katuyo nga wala nabuhat. Imot ko. Kasi di lang nga nakakuha kong sidula. Nakakuha ka. Importante sa sidula ko. Pero ang katong sa bayad sa buhis, balikan na lang nimo. Balik na lang ko. Balik na lang nimo. Balik na lang ko kay limot ko sab ko nga Bernis Mandero, Malambero yung trabaho kay patram day kadlaw, kuan man day atong Lunes. Kining usasab ka kliyente, pag-abot sa City Hall, nagminghoy sa pagtuo nga walay tawo sa opisina nga iyang adtuon. Mangayo unta siya og certification para sa employment. Pero namasin gihapon si Anneli pagsaka sa second floor kung dunay maka-entertain kaniya. Ug nalipay nga nakuha gyud niya ang dokumento. First day pa man ron sa Friday nga work from home. So nagin ay medyo malibog pa. But hopefully next week mas daghana ang mahibalo. So mas efficient na ang setup. Samtang gipasabot sa city administrator, bisan Biyernes, doon naghihapoy tasks ang mga job order employees nga kinahanglan nila nga ma-accomplish sa balay. Kaya naglibog mga uban sa laging GO nga abilag 4 days na lang work. 5 days gapon. But ang Friday, kung reports lang, pwede sa balay. But kato mga opisina, trabaho nga kinahanglan dire buhaton gyud physically sa City Hall, mao gyud sila. Mao na gi-arrange sa mga departments. Nico Sereno, Balitang Bisdak.